Marsay! Dangon! Nasayaat nga rod no kastalan daw. Nay, anya nga day ta nakaplastik nga imot mo. Lechon manok, Anya? Napalang amin nag-sideline. Iso nga dinggatang ko iti na imas asidain ta bakay. Kanayon nga da sideline mo alan daw. Amumutang bakay. Nalai nga karpintero dito lugar tayo. Iso nga adumot at imangalakan niya kang trabaho dita. Unan, nalaing kan. Ala, muto nga rodan day ta nakaplastik asidaan. Kay dasarkon, mabisinak matan. Bakit? Yahoo! Bakit? Adakon! Bakit? Anya man day ta nakaplastik nga imot mo. Naluto na bulalo bakit? Napaanak man ang nag-sideline na. Iso nga ating gatang ko itinaluto na bulalaw. No, saan ka na marigatan nagluto? Ay, sapay nagluto ak iti dinengdeng asidaan ta. Jakmet mo amang isangpot kagayam iti sidaan. Pasensya ka naman say. Diyak matan na panunot nga awagan ka. Iso nga gimatang aklatan ay tinaimas asidaan talita. Ala, idasar mo nga rodan. Tani, mangantan. Wan bakit? Nagsapakan ama pa nagtrabaho, Lando. Wan mo say. Adumot yung sideline ko. Ngamjay pagtrabaho ka construction. Mababayinak pa yan iti foreman me. Ta manmanu ako ng sumbrag. Ha? Martilyo lang ang matimot mo ama pan ag sideline. Uy, Marsay. At ang aminin iti pagtrabaho ka dagiti daduma aramintak. So, ada ito lang martilyo timatak. Ala, mabait lang nga ron, tagluto ak iti pagar mo saram, sakbay ama pan kag trabaho. Ay, saan? Sikalaangin ti agar mo sa Marsay. Sigurado, apakaninda ko ni iti pagtrabaho. Nagsapamutan na pa nagtrabaho ni Lando nga asawa mo say. Untatang, mapan ka no ijay sideline na. Ha? Ay, Lucas ta. Adapay sideline ni Lando. Malaksin lang iji construction na pangpanggadan na. Untatang, nalaing ngamin a karpintero ni Lando. Iso akay kayat da nga alaan. Nalakapay ti singir na. Ay, nasayat nga rin. Ano gasta mo say? Nasing birthday dyan nga asawa mo. Untatang, awan maibagak kan kwa na, no di kat nagagat, kan isanti kasing patan nga asawa. Darling, atuyin ti kwarta. Ala amunday ta, imbag lang nga igatang mo iti naimas asidaan nyo kinibakat mo. Ay na, agyaman darling Josefa. Magsingpot ka talaga. Ay na. Para kan kaamin dahi tungar aramitek. Uray saan ka naman pa nagtrabaho iti pagtrab-trabahwam. Siya kon di makaamukan ka, darling. Okay, darling. Basta datalaan ti makaamoy iti daytoy a relasyon ta. Delikado akin ni bakit ko. Lumaamuan na nga da sa bali at chicks ko dito. Saan na parikot, darling? Basta ka na yun nga umay ka dito'y balay ko, ha? Amumat anabayagan abaluak. Sa nga pulo na taon tinapalabas, manipod pimusay day di Juanito nga asawa. Uy, darling. Di ka matanagan. Kanayo na nga umay dito'y balay mo. Uray man, inaldaw mo umayag dito. Mabalain. Talaga, darling? Uy, darling. Sikaw. Aramidat dito parakin ka. Ngamin. Ayayatin ka, darling. Ay, ayatin ka mo't, Lando. Ay, agkan ka man. Sakpay nga agawid ka. Ay, Agad ka na agad, darling. Hindi ka lang mo ay, sana ka mauma, darling. Basta si ka, gapot ang maayatanak ka. Ay, nayunak pa iti kwartam. Wen, darling, nayunak ti kwartam. Mabit lang tayo nakalaan di kwarta iti silid ko. Marsay! Padakaw! Ni, adamanin imot mo a plastic landong. Anyangay dagito. Ay, pansit yun ato prutas Pagpapigsa ba kahit pagpapigsa? Apag iso, mabisina kong lakay. Ay, kaya ala, mangantang rudo na. Oras siya, mabisinak mo tayo.
Landong, Abaya. kadigdigos ko. Nagbanglo aklakan. Arakupan na ko. Pangasim mo rin makatuturo ako. Mabanuga ka nag-sideline iti trabaho. Mainiwakan ka lakay. Ay, po, makatuturo. Mayan, dito turo ka. Ay, dahon malablan mo siya. Pilitam atag mo lagat lakay. Ang kumapilit ang mulaga talmalas Diyan malablan na talaga. Magkudi mo na talaga timata. Uray labdak, makaturo ka talaga. Lando, agring ka. Lando. Tiyawanan ba nakaturo ka? Tatang, ato ti kwarta. Ha? Ay, day. Ha? Sa nga ribo mo't day tayo awat mo, Lando, ha? Ay, tatang, kukuha mo na ito sa ngaribo. Imbag lang nga igatang mo iti vitaminam. Ay, agyaman na karod ano kasta barok. Dayta at yung manugang saan anaimaw. Tang, no kasapulam to ba ti kwarta? Ibagam lang kanya ka, di ka agbabayin. Ay, mun barok. Ado, ti kwartam ita. Uwan tatang, at ang amin sideline ko. Iso sa anak amay busan iti trabaho. Ay, very good no kastalan daw. Nalain ka ngamin nga karpintiro. Kat agdinamag dito'y ayan tayo. Kasta ka di tatang? Ay, wan barok. Ay, sapay na ko mga raw taag na nayon nga adda sideline mo. Tapno makatulong ka kanyak. Akatugangam, ha? Uwan tatang. Amom kanyak barok. Awanan ti panggadak. Nakapsulta ko nga agtrabaho. Sapay adda maintenance ko nga agas para iti high blood ko. Kunak no di ka numay dito'y palay, darling. Mapalin ayamot asaan, darling. I miss you, darling. Oh, I miss you too, darling. Ayun na Ayun kayang. At ako maipagkak. Anya na ita. May papan ka dito kwarta, darling. Kahit ko kumati baro a cellphone. Ay, saan na parikot na ita, darling? Gumatang ka iti baro a cellphone mo. Ha? Talaga, darling? Wen, oray jay kang inaan a cellphone tigatangam. Ay na, talagang ay ayatin na ka, darling. Sobra, darling. Wow. Sikatibiyag ko. Nga oray amok nga danasawa mo. Darling. Tinapatag ka niya. Umay ka akanayon dito'y balay ko. Oo mo da. Di ka madanakan. Taikan ka iti allowance mo. Nawaduwad nga allowance, darling. Asilaw ti sapsapulam alona. Ni Mercy, tata. Awang may jabalay da. Ay, nagudong ni Mercy. Anyaya ti ibagam king kuwana. Kwa. Ay, isuntulangan ti pangibagaak, tata. Napataglaunay ngamin. Ay, kasagaday. Saan lang amin amay may sadaras nga da nakita kami lagro. Ha? Nakakita ka iti milagro alona? Ay, di kaya't ko asawan. Adda sa bali ang mapaspasamak. Ang nilangan Mercy ti pangibagaak, tata. Apay ka no asap sa pulin nak ni Alona, tatang. Ay, ada ka no'y bagana ang nakita na milagro. Anya day ta milagro. Ay, diya ka mo aking kuwana. Di namat imbaga kanyak no anya day ta milagro ang nakita na. Tatang, amangan no sa bali a milagro ti bagbaga ni Alona. Ha? Apay nga taas siyak pailaang ti pangibagaan na. Adumot ti mabalin na akasarita dita. Bakit? Ada akong. Unlakay. At naman ang plastic na imot mo. Ewan bakit? Baro a cellphone tayo ito. Kan nagkatangak mo tin iti abas tuta dito balay. Gimatang ka iti baro a cellphone. Nan, kitaag man. Bakit? Datay ta. Nagpintas mo't a cellphone daytoy. Sigurado anangina daytoy a cellphone lang daw. Ewan bakit? May sakadagiti kang ina na cellphone tayo ta. Hindi ka matanagan. Taigatangan ka mo iti baro a cellphone mo. Talaga lang daw. Well, kakisuna na pigsa ti sideline ko ita.
Iso nga igatangan ka mo, iti cellphone mo. Nay, alo na. Sigamot ti masabot ko. Ala ka, Lando. Ah, apa na ibagam kanya tayta? Papanam? Mapanag iti trabaho ka. Apa, ulam na asino kang agdamag. Sige, tama pa na ko. Ay, huwag ka, papalamad. Mapanak mo tinji trabaho ka, legit. Anya, legit asasawam dita. Ti kayat ka asawan. Pudpud no, ama pa nakagtrabaho. Sana kaskan ka pamaranglaang. Anya? Mercy, no agtext saktukan ka. Umay ka adagos, ah? Ha? Anya nga min dayta? Basta, aday pakitakan ka. Sigurado adi mo magustuhan ti makitam. Mati kawak iti bagbagam, Alona. Ay, basta urayam ti text ko. Tao may kaadagos no tineksan kawan. Ibagak to no sa dino a lugar ti papanam. Marse, mapanak man nag-sideline ha. Ang mga no maladawak nga agawin. Aldong amin, daramidag. Wala kay. No mabisin ka, adayong batik amakan ni Jalamisaan. Siya akong tinagluto itay. Tapno di kan mabannog. Wala kay. Siya kunti makaam mo. Malamapan kakit din. Tamangan numala daw ka iti papanam. O sige nga Robert, mapanak ko. Ni Alona tinag-text kanya. Ha? Darasak kano ti mapan ijay restaurant ijay ili. Naskan kano amakitak jay bagbagana. Ay, awan mo't kit didakis na. Numapan ko kitaan jay bagbagana. Di nakmat siguro lukwan laang ni Alona. Darling, agbusog ka. Adote ka na. Darling, magsuga ka na. Adong tingin lang ko. Mabaling ka rin tagtik ako, darling. Ay, uwan darling. Yes. Iyawidam ni Mrs. mo iti kanan na. Tapno. Lando! Ah. Anya ti kayat asawan da ito'y? Ah. Babaim ka di da ito'y abakat? Kuya Marce, Di ka makasao. Sika, aga-agaw ka iti asawa si kabakat. Anay, Marce. Pungutan, nagsakit. Marce, isartin mo matay ta. Di ka kumakiskandalo dito, ha? Darling, ano ti asawam? Masaksakitan na. Darling, may gayam ti awag mo iti asawa ko. Daytoy pa'y, nanay ko! Marce! Marce, pinuram mo ka nakitikawas ko. Awanan kay ti bain lando. Sa balimat gayam a sideline tar aramidam. Nag-sideline kay ti dayjay abakat. Isumit lagayam nga ado ti kwartam. Agyawid ka pa iti ado amakan. At dapay ka barbaro a cellphone mo. Pakawalan lang, Marce. Ginaragari na klaan di dyan. Jack, mamatikan ka. Ala, pumanaw kan lando. Di kan kasapulan iti biyag ko. Marce, pakawalan lang kanina, Marce. Di na ko mapapanawan, Marce. Sikatay, I love you. Di ka parintuman. Tadi ka matla mapakawan. Marce, pakawalan lang ko na. Sutad. Sana ka na ulit. Tinaramid ko kayo ka. Sing-sing buwit ako. Promise. Specs man. Marce. Oray lagro nga aben ngagpakawan ta asawa kanyak manang biyanang. Kaslatak kakimpet iti gurong ko iti papapanawag. Masya nakmetlang arod kang kwana iso pinakawan kumetlaeng. Nagkare adinan ulitan ti inaramid na kan makiwin na swasan iti bakit ang nakirelasyonan na. Alakastan ti pagayam mo, Mercy. Please like, share, and subscribe. Thank you. Manang Biyanang! Lakay, nakarubot kan? Maladaw
susulatan iti kasaran nga tindaran ta. Sapay data ti maysa kadagiti ninong kanina. Mabit lang ata ni plan-plancha pala to'y badok. Ay na, saan mo anak ko lang? Apay pa'y la planchaam. Ay, sana ka komportable. No sana maplantsa ti badok. Naarti ka matlaunay, gordo. Darasumkit di ta mapantan. Anya, mapantan ko nam. Ngam di ka pa'y mula nakasukat, Lolita. Nay, kat nakasukatak matan. Nakasapatos pa yan. Anya, betabado mong bakay nagalas. Ha? Nagbistida kay tinagayad sa atidog pa'y timanggas na. Kas kala na balkot na sumanan. Ay, sukatam day ta. Ay, nagmayat tupay. Puraw abistida. Awanin ti sa bali abadok. Daytoy latmayatan. Anya, matikas talang amon. Bakit ka lang agpaisaon? Nay, kat bakatak matatalagan. Day tay mang paubeng akawis tiyo sa rem. Naglusyang kan. Nakababain. Ika bumulod iti bado ni Rosalyn nga anak ta. Tay kapintasan na bado na. Tay so tiyo sa rem. Anya, unay kamatan. Ibain nakpay nga asawa mo gapula ang itibado. Jack nga rod kaya. Kasla teenager to'y asawam. Ngam naglusyang kamay. Silang akitain. Ala, ikag sukat. Domingo lakay, imawag ni Nanang. Inakbit ito to'y kawus ko abulbuludan na. Ha? Pangusaran na iti kawus mo, Rosalyn. Usaran na ka nung agni ng iti kasar. Anya? Agong ungot ka nun ni tatang, tadi na kaya tibado ni Nanang. Unay ay. Agapaabat ka no. Agsangsangit ni Nanang. Tasaan ka no kayat ni tatang akakuyog. Ibain na ka no. Isungay nakmalakitaan ni Dan. Sige, mapanakaw. Nagsubliak mo ladagos. Sige nga rod, bakit? Ay lakay. Pakituloy mo man lang ang lablabaak. Tap na mamagaan. Ha? Sana bale. Gawgawam laday jayan. Sige, nakaw. Ay, naglukon. Inikanak pala itinayon ti trabaho mo ti asawa. Hindi man laglaban tap no malpasay. Usaran nyo dayto yan, ananang. Na minsan mo lang ay naramat ko dayto abistida. Ay, nyamat dayta. Saan ko akursunada? Diyak kaya tasukat ang tibadok. Napintas tupay daytoy. Ngam apay asaan akayat ni tatang mo. Kadaanan ka nung aminan nga style dayta abado yo. Isuasukatan yun. Manjak nga raod. Awan ti manggas na dayta kan nakiteng. Diyak kayat. Saan mo tunay ang nakiting? Patinggat tumang matikagayad na. Manjak nga raod. Ni tatang mo kat ti masurutan. Iso ti mga ramat di tano kayat na. Sige, mapana kong tamalagaw akon. Hindi yun urayan ni tatang. Imuna na. Pinanawan na kon. Imuna ni kasaran. Ibain na kano akadwa. Anya? Ay, umadayo ka, Lolita. Di ka umababay kanyak. Naglusyang ka. Kunak ngamin ngagsukat ka ngam di nakdangdanggan. Sikati umadayaw no kayat mau. Ibain nakpaykat nga asawa mo ng gordaw. Anyat klasim nga asawa. Nagtangkan ka ti ulo mo. Nagtayar to'y asawa. Ngam naglusyang ka. Kita man nagiti padamani ng nagpipintas ti kawus da. Nagsisiksida. Ngam sika. Aha. Duduugan ka alula iti kastangay turam. Nalabas ka mat gordaw. Makapasakit matikas ta nga ibagbagam. Di naksarsardangan. Manipo di jabalay aging ka dito'y kasaran. Kasta di ibagbagam. Ay dumundun ka ngamin ah. Di ka unay umabay kanyak. Madadahal ti porma. Musikat ti kaabay ko. Ada text mo, bakit? Ni tatang mat. Okay, anya ko na. Mabit lang nga, tabasaan. Rosalyn, adda ni Nanang Yudita. Awan dito'y balay. Diyak na sangputan. Awan ka nun ni Nanang iti balay da. Napanan na nga eh. Saan mo't ngayon imay dito'y? Ay, reply am. Ibagam ngawan dito'y. Wala kay. Ay, napnapanan nga ta ni Nanang aya.
Adaman text nan. Awan dagiti kawas na dito'y balay. Nagtalaw sa ni nanang iyo. Ala, nagtalaw sa amag ka nun. Nagdalaw. Nay, apay ka naw. Tsaka mo mabit man lang. Mapanak man lang di balay dan. Ay, sos. Ora asin no matiag sa aditi biyang iyo, Ante Lolita. Talaga nga agpasugnod. Gapo iti kasya nga style ni Uncle Gordo. Lilian, kanakan. Sige nga ron, agnad kayo pa lang ito yung kasirak. Kathangkay nga madanagan ta siyak ti makaamo kada kayo, ante. Papentasan kayo, paubingan kayo, pay. Kasano ko malilian? Basta, siyak ti makaamo kada kayo. Anyat serbyak nga beautician nga kanakan yung ngay. Nuhang kayo nga mapapintas. May remedyo data, ante. Siyak ti makaamo. Sige, ante. Agbate kayo ti boarding house tama pa na kay parlor ko niya. Ay, umayak mat Lilian. Nakasukata kaon. Ha? Ay sus, agbate kayon. Anya taramidan niyo ijay. Umayak mat tumulong Oray para walis ditan Tinapatag, matulungan ka nga agtrabaho. Diyak kaya ti papakpakan latakan ka, kaanakan. Ala ni ante. Ala, mapantan. Diyak kaya ti agbati ditoy. Sumuro takken ka, tatulungan kay di parlor mau. Kumpurmi na ti aramidag ijay. Basta makatulong aken kay ijay. Inawag ako ni nanang tatang. Nagsarita kamin. Kahit ayan na ka naw. Adda ka no di pagababangan ti kaanakan na. Di ngay Lilian. Tayad da parlor na akasinsin ko. Kanyat kukuan na ka no ijay ngay. Sumursurot ka no mo ti parlor ni Insan Lilian. Tultulungan na di parlor. Para walays. Kano da dumamait. Para gatang iti merienda anda ka ni Insan Lilian. Maapay ka no apimanaw adi nagpakpakada. Agpaspasugnod ka no kada kayo. Uyawan nyo ka no ngamin. Kapoy ti kinalusyang na. Uyaw kaya. Ibagbagak mula aramidan na kuma. Ngamawa madengdenggan na. Ipili na matikay kaya na. No ka anabim, bakit kan lima kay kayon kan ni nanang? Isumati saan nyo pagkinkinawatan. Gapulang iti kaw-kawas. Jay na Ay, managpasugnod mo ni di bimakit. Sana sigo na kas jay. Ay, kastan sa kano nga men, no bumakit kan lumakay ti may sa atao, tatang. Saan matkidi nga amin, nga mukadwan tagbalin nga rasagid. Basit lamang ngagda, masakitan dan. Lukas ta. Ubingak pa yung round. Ubing pa itiriknak, ta sa anak mga arsagay na kas itinam. Ha? Apay na yung kay surutan ni nanang. Teng kay ayaywan, tap nagawi doon. Bayam. Bakit anan? Muna tinasayat kan saan. No di na kaya tiagawid, baka mo itibiyag na. Saan ko nga ugali ti mang surot-surot iti asawa. Oh, kitaan nyo kaditi lang ayo iti sarmi ang ante. Kitaan niyo. Ala! Siya ka din ay tuyad, Lilian. Ay na, imubingak mo tan. Kastoy ti rupak idagtawanak iti porte. Kunak tumat nga may nakanyayo. Buok pa lang de, tante. Nakarkaron nga umubing kayo no baliwan yun to ti panagkawkabos yaw. Irwar kun to amin dagi dya kabos nga ang kuus-usar ni dya pag-ababangak. Itut ko amin kanyayo, ante. Kanya? Amangan ro, umubingak mo launa yan, Lilian. Amangan ro masubraan. Mayat kay di, ante. Datoy, usarin nyo datoy para itiro payo. Tapno mapukaw dagita rengkal sa wano kuraratyo. Nay, kanya nga'y manday tuyan kaanakan. Pagpapintas nga ro, dante. Hang kayong agdanagda, libre dayta. Awan ti pabayad ko kada kayo. Ay na, nakababait mahigit dikan kan kaanakan. Pagbainan nyo kumakat kaslain na kayon. Libre amin nga serbisyo kanya yo, ante. Hang kayo nga sing-singiran. Hello, Lolita. Nay, kabarbaruman ngayon mawag ka? Wad, Gordo. Kumustaan ka mat May alatamot Iso na lang ta maikawak. Awan kay da.
Ay, talaga ka di adikan agawid, Lolita? Apay sinaan na kao na talaga. Saan? Di ka agdanag, taag subli akto. Ngam saan pa'y nga ita? Kano nga'y? Basta, maklaat kan tulatan no agawid ak gurdaw. Di naktumul nga tauyawanan no makita nak. Anyat kahit mo asaway? Basta, sige, bye. Amangan kunak no agdandanag ka iso nga imawag ak. Agawid ak tao, ngam saan pa'y nga ita? Urayam, di pa nagawid ko. Bye. Ay, sige, bye! No kasta, imawag ni nanang kada kayo, tata? Wayne Rosalyn. Makitam, di mo lang makaibtor ti Luka ngay nam. Ha? Kailiw na mo ila day jay so ngay nawagan na. Kundi talaw, sa ita, mailiw mo ilang raon. Kat, inayayo yu ko man imbagayong agawi dun. Wan, imbagak, ang jak inay ayaw. Apay, ubeng nga masapol ngay aywam. No agawaid, agawaid. No saan, di saan. Awan na sakit bakrang kaw. Mapanak sa ijayan ni nanang alakay. Kaya mapangka, yung kasarungkaran. Kumusta? No, yan ti kasasaad na iti ayan ni insan mo alilyan. Wen man, ay, kailiw ko ni nanang. Di naman ngamin malagip da agawi dun. Iswasyak man lati mapanijayan. Excuse me, manang. Mabalintag damag. Anya day Ha? Rosalyn? Ala, nanang! Da kayo kadidahitan? Kituan! Apay, di nak mabigbigan. Ala, di kay nabigbiga dagos. Nakatalikod kay mga minitay. Ala, imubing kay muton. Nagsiksikay pa yan. Agpay sa Rosalyn. Nanang. Ay, thank you Imbagmanta na ka, umay ka. Ay, umay ka. Sumrek ka, tada di taunag ni insan mo alilian. No kaya't nanti agawed, ada kanya na data in San Rosalén. Hangkumat nga lapdan. Agyaman na kinsan, tadi mo binaybayan ni nanang. Si kama ngamin din napili na nagkamangan. Awanan niya man na insan, mawatak ni ante. Imay lang nagpalamiis. Maawatak tirik na gapo iti pa ng pabayan ka no ni angkal kanya na. Un nga ron. Kun dakkel tinaramidam insan. Imubing ni nanang iti husto. Bastit lang ba nagdata insan? Awanan yaman na. Sino da ka day? Anyat masapul yaw? Gordaw, sakday to'y. Simbang petakon. Sublian kan. Lolita? Si kamong agpaisaw. Nagpintas kan. I miss you, Lolita. Ay, miss you to, gordaw. Ala, sumrekan na pintas nga asawa. Di kulor mo tabok mong bakit. Kung kasla, iming pista kudil tarupam. Kung tabadaw. Bagbagay mau. Ay, kasta, ti kayat ko akawas. Siksi baday. Ay, na. Kas kalag taon iti 40 iti kasta nga itsuram. Talaga, gordaw? Wun, bakit? Malagi ko tinapalabas no kastoy lang. Tila ibagbagam. Mabit lang, gordo Sungbatak ti awag ko. Naimbang nga oras yung tata. Mabalintag pasyar. Sino ti pasyaram? Sino ka? Gordaw, pastrakam tas nga ilik ni Andrew sa rungkaran nak. Anya? Kapay? Isuti mawag itay. Pastrakam tas sa rungkaran nak. Agayat day ta kanya. Anya? Ampang abakbakitan. Masuro na kay inayaw.
Ay, ayan ni Rosalyn. Rosalyn! Ayan mo! Umayan, tatang. Apay aya. Ika pagpagaan dyan, nam. Masurunak. Nagbalin mo nga ang pagan. Ha? Ni, apay aya tatang. Kay agasam, imubing latilangan ha. Agawar kay din itilalaki amang sarungkar ken kwa na ijibalay. Ay masurunak. Feeling balasang betag. Anya? Ay, pimintas mangamin ni nanang. Isungar man da siguro na. Ken, di mo't kasta ti kayat yu aya tatang. Ti panagbalin ni nanang asan alusyang. Oo na. Ang adak nga asawa nang magawat itilalaki amang sarungkar ken kwa na. Nagbalinin nga ampang. Kasla awan asawa na itikas dyan nga raramidin na. At dapay mangisagot ken kwa na iti sabsabaw kas kada chocolate. Kajay mo inayaw. Ha? Feel na mga awatan dagiti sagot na ken kwa na. Pag-aayat na Mike. Papadam Lolita. Inak makitsenda. Makitsinda ka kasta ti churam. Kas kalagpaparam iti kasta kay churam. Ay nagurdo aya. Uray jak agparem. Ado ti agarem kanya. Ikag sukat. Si kantuman ti talya-talyawan ng dagiti lalaki di takalsadan. Sukatam tabadaw. Ikag bado iti nagayad a bestida. Kain atidog ti manggas na. Di kamat maawa talalaklakayan. Ide, di mo kayat gagbado ak itinagayan. Sa ita. Basta ikag sukat na eh. Diyak kaya ti kasta ngay churam. Maysa! Kumingaw. Ada ni Rosaline. Ni, awan tatang. Naki-attender iti birthday party. Apay aya. Kinapay nga gluluwa kayo. Ay, sumrek kay mampay. Ay, jay dayo ah. Awanan. Jak maanawan. Kanayo ng ti jamming da. Kadua na. Nagiti balwa babakit a barkada na. Anya? Kan damag ko nga da ka no boyfriend na. Anya? Ay sus. Madia. Ada kayong asawa na makiboyfriend? Hindi na ko ni kabilangan nga asawa. Takas jayon dararamidin na. Ay, tulungan dak. Tay darong kulangin ni nanang yaw. Nanang, agdarom ka nun ni tatang. Idarom ka, kapo iti panaglalalakim Lolita. Ah, hapay nga idarom nak ngay. Kat saan kamat nga insukat. Tasi kamat lat tati pagaw-awidak. Ken maysa, fling-fling ko laang dayjay. Pinagbigyak laang tanagkulit nga min. Aram nga aram kanyak. Ay basta idarom ka. Hagsagana ka. Ha? Agtalinad ka langan ito nagtipagbaludan. Ngam ti kasta nga agampampang ka. Di nakman idardarom. Ay natumpagan kan sanay. Ay tatang, pangasaw. Ay, pagsaritaan nyo tinasayat da ito oy. Di kay agkabil, ta mga nuda kayo ti maidarom. Ay nabastag darumak no. Kung nakagdarumak. Ah, kitno sinaak nga jay fling-fling ka. Idarom nakpailaan. Ano sinam, nasayat. Di ka ni darom. Ay, sige, sinaakaw. Si kamot lang tinang pwersa kanyak nga pasiksay. Ah, Takasanaw, di nakayat akakuyog. Ibagbagam idealo siya ngak. ay malaala suri nga rudan. Ala, uray sublim tikas dya pa nagkaw-kawis mo. Tapno sandakan nga arman. Promise, di kanton ibain. Suray. Ala, sorry mat nga raw nun nasulisugak. Pakawanan na kumamay, gordo lakay. Nagminakawan nga rod dagiti katugangak kat naurnos damatlaeng ti bagbagida. Kat manipod idein naragsakdan at tender na. At kastan ti pagkaya mo Domingo. Please like, share, and subscribe. Thank you. Manang! Biyana! Nay, papanam, arot, lakay. Ay, nakman sarong karan niya kumparet ngagsakit. No kasta, saan pa yan na yung bagan niyan taon? Ay, sampay nga rod.
Nagkakanat mo ti rumrumor a sakit nan. Manutawon na naya. Katawan ng taladay jay. Nasurok la 16 na. Nay, ubing pa'y magayam. Kunak no nasurok nga itinan. Kaslala kay titsura na Tado nga ron ti sakit nan. Ang katawan ng taladay jay. Sige, bakit ta mapana kun Nay kat, apay day tayo ikubag nga igam mo ngay. Anyat kargaray ta. Anyat ikargam. Hey, pangikarga iti ni kumpare kanyak Ay, amumitay. Tunggal mapanak ije balay na. Tila may itid na kanyak. Na, baliktad mait. Imbes asika amang sarungkar timang taditi pasarabo na. Tamasakit kat nga ro di sarungkaram. Samay. Ni pare Anton, timang mangtid iti regalo kanyak. Tay sutibak nang. Ngam siyak ngay, nakurapayak laeng. Idi day taa. Idi saan pa'y amasakit. Ang itatag sakitan dya kumparim. Agbain ka kumamat ngag dawat-dawat iti kumkumpurmi kang kuana Agtal na ka man Mardina. Agdawat-dawat asasawam mait. Agdaw-dawat akayakit saan mait. Isaw, timang mangtid kanyak. Tita ka man laengay. Ay, bagman na nakapasyar ka, pare Aaron. Wala pare. Tanay di kan sa bumayagan dito'y lubang. Uwan nga, Rod. Panagrik na ka, mabiitan ti apit ko, pare. Anyat ko na ti doktor mo ay pare. Tinaningan danay at ibiyag mo. Saan pa'y matkit day ang mariknak? Umadanin ti apit ko. Agkakapsutak pa yan. Diyak unay makapanganan. Gandiyak makaturturog iti hustaw. Ay, sumilagaya makimutong kaunay na pare. Uwan. Ay, nakakawid ka. Alam tundag iti prutas di talamisan. Kantay da dumakarga ti ref ko. Dagitay tinapay. Yawid monton pare. Ay, huwena. Ay, narigat asanudan ti grasya pare. Wan. Ay kasi ka mangamin pare. Masanakan ka. Ay, talaga nasingpot ka kumpare. Naasi ka itikas kanyak anak kurapay laeng. Ay, thank you pare. Awanan yaman na. Mangalakan tupay kit di iti bagas no awan bagas yaw. Ado ay ati bagas mo pare. Ado pare. Ay, sige man nga raw. Tanay, basitan niya bagas may. Ay, agyamanak manain pare Anton. Ni, nangalaan nyo kadag ito'y naiparabaw dito'y lamisaan, nanang. Prutas kas kadabagas mat. Ni, anda pa'y frozen. Ay na, insang padya mama, Melissa. Intad ka no jay masakit a kumpare na. Sinarungkaran na ngamin itay ije balay dagat. Agsakit ko na yun, nanang. Wan, aglalaw ka nun ti sakit na. Iso akim mapsutan. Ni, apay nga jay masakit tinangtad kan ni tatang. Imbes nga iso kumatimangtad ije kumpare na. Jaka muay ti amam. Dilagbain. Baliktad mo tararamidan ni tatang, nanang. Un nga roda, awang babain na. Tanda kay man mo dita nga dina. Ha? Ni, nangag na tayo ni tatang, nanang. Manaku kayaw. Apay. Kanyat pagkikita nyo kanya. Nagdadawat. Nagbibisay ni tinigalaw. Ha? Ay na, sa bali man ti Jarnan, anak ka. Ala, di yun sumbatan. Tapnusan nga adangag pungtot. Ikanda nga lang dyan ka. Watan ay. Lukas na kayaw. Di kayo magmagan di tayong sangpot ka. Kanaglaang na kita. Ala, ingkay tuloy yung tararamidam anak ko. Agsinata dito yan. Agluto ak matan. Bayam asumana o taamam dita. Ne, papanan nyo, Tata Arot? Indak man sarungkaran ni kumpare ng Anton. Silvia. Uwan na. Kagap-gapok matid tabalay na diagsapa.
Talaga gaya mga nakapsutan. Nga raw, nagadumag kami na sakit na. Dahil buwag matataada kayo nga mang sarsarong karkan ko na tata. Tane, awan matkadkadwanan. Noon nga raw, isa siyak ti mga sikasukon ko anan. Ta siyak ti kasingidan na kumpare na. Hello, pare Anton. Adak manoy. Ala, tugaw ka pare. Kahit nagan. Awan ganas ko amangan pare. Ay, kasano nga rod ang matumar mo dagiti agas mo. No di ka mangan paray. Uraya kun ati papatay ka. Ay, di ka pa'y matmatay paray. Sapay ado ti mapanawa masanikwam no kaskasanaw. Ay, wag. Asinon tungay ti mang tawid iti sanikwam no bilang matay kan paray. Ay, naitangarod ti problema ka pare. Jak amo no asino ti pangipatawid ak. Tanay, balo ak metain. Kenawan met anak mi dinay asawak. Awan met ka anak ak. Tag may sak lang anak. Ken uray na di asawak. Bugbog tong met lang anak. Yakmet kaya dagiti kakasinsin ko ta naglalastog damay. Kasanungay nga rodon paray. Ay, gusto ko maano ng asawak. Tapno damang tawid iti sa nikwak. Gamjakmet ng asawa. Ada tay nobyak iday. Gam nagbreak kami metain. Ay no, bay-bay amon tiks mo paray. Mangkita kakit di manan iti sa bali Ay, kayat mau tay sa pulan kay iti asawang paray. Adaya may rekomendam paray. Ada! Ubing ka na pintas. Sinong paray? Elisa, agrubot ka, tada papananta. Ha? Papanantayo tatang? Sarong karan tadi masakit akong parek. Kaya't nakakano makita, tanabayagan tayo na udi panagkita yaw. Ha? Alan, yung kagnigo sa tagsukat kan. Darasain, tanarigat apayan tikid daw, dandanin matay. Kaya't nakamakita, iso mapantay tayan na. Apanan ni tatang mau Melissa. Rimwar, Tata Anton. Mapan ka no gumatang iti tinapay. Adak lang pagarop. Si kagayan ti retrito ti amam kanyak. Ha? Iritrito nga? Retrito na nga asawa ka. Anya? Agsapsapulak nga miniti asawa ak. Tapno damang tawid iti sanikwa mapanawak. Sayang nawan mang tawid. Ha? Dayta, mayat ka makyasawa kanyak. Ngauray lakaya kon. Ay, kwa. Uray lakay kan masakita kon. Agdato naklatakan ka, Melissa. I love you. Ha? Kat nakasaghana ang mangikalaisakan ka. Idatag ka iti altar. Kat no kayat nak, pagyamanak, tadamot lang ang pangipatawidak, iti sanikwa ama panawak to. Diyak kaya teraramidan nyo, tatang. Anya kayo matun, ipaspasubo dakmat. Na, ipaspasubo nga. Pagsayatam teraramidak, Melissa. Di ka man nagkasta-kasta. Ay, manmanuday tan. Diyak kaya yata ni Tata Anton. Sana balay, tapagpiit nga lang agasawa kayo. Tamat-matayan. Kano matay ni pare Anton. Si Kanton nga asawa na timang tawid iti amin asa ni Kwana. Kun saan na makapapigsa na jay. Iswa papilang ti pagasawaan niyaw. Saan nakakaidaan da jay ta nakapsutain. Basta man Diyak, tatang. Ay, anyat kayat mo. Di gwapo, awang korta na. Ha?
Kitam di kabsat mo. Nakiasawa iti gwapaw. Ngam kitam ti kasasad na ita. Nagkutungan. Awan lang aron trabaho di asawa na. Putot pa ila putot. Isaw nga orin la kaiditan. Bastag na may kantaw. Diyan taon ti pakiasawaam. Sa nabalay, tamabalo ka mula dagaws. Di balasang kanto manan lukas ka sana. Nagkuna nga dantaning tibiyag ti kumpare marot. Kaya ka Anya, si katimang tangtaning ije kumpare. Ay unay kan, di kalamasyan ije kumpare. Ay na madlumot adandanin ti apit ni pare Anton. Saan lang siguro nga imbaga ti doktor na ang pa-check at tinaningan danday jay. Anya? Sayang mo't ti mapanawan na sa nikwa awan magtawid. Iso nga ipasawa ta ni Melissa. Kat di namat nga rod kaya. Kayat na. Pilitin ta. Sa pwede bakit abalasang akaaruba ijay. Inton maunaan na tayo ngay. Ay, saan man natila raramida marot. At daya amat kasta. Masakit lang arudan ngam kayat na pailat mga sawa. Ay, di kumpare nga ron day ta. Sayang ka no. Nawan pang ipatawidan na iti mapanawan na asanikwa. Isong agsapsapol iti asawan na. Kahit, apay, masapul ang mga sawa ya. Mabalin namat nga ipatawid ita sino man no talaga kayat na. Ay, kayat na nga ron ti mga sawa. Anyat mabalin ko ngay. Ay, di mo iramraman tanak mo iti kalukwa marot. Di na nga rod kayat, pilitam kit den. Kayat na nga ron. Mabutang kanyak na jay. Isopat check nga agtungpal na jay. Iti kayat ko mapasamak. Kanyat pangadang yakad diso. Ano kasta, manukot ka na makiasawa ka ni pare Anton. Katuanan na, anya nga ron ngay. Kung tandakmat na dya ko manugot. Talaga? Inal daw nga ungtan ka ano bilang. Sige. Ibaga ka ni pare Anton, tagkasar kayon. Basta kasar lang nga. Saan kami ngagkabalay? Why? Pinapatag. Adama ko na nga asawa na. Kinadan tumang tawid. Itisanik ko na iton matay. Nay, apay nga da ka dito parangan ni pare Anton, Silvia. Una tawa na kay parangan niyo, tatarot. Natapilusupo ka. Kanya kukuha mo dito ay. Kalpas ko nga nag-inaw ka nagwalis. Siya ngamin te para walis ito parangan na tatultulungak. Kaasi ngamin. Anya? Kano maminsan katilot-luto akmat lang. Ay, mabalin ka day. Asa dengamon nga sikaswan ti kumpare. Tadanton mga sikaso kon kuha na iti mabiit. Ni, asino kumangay? Ni Melissa nga anak ko Nagkasardan iti mabiit. Ni, apa nga kasar na ni Melissa kat saan damat nga agnobya? Limit ang nobya na. Kasarla ti kurang kadakwada. Kahit kasano pare. Ayaban tayo tayo magkasar kada kayo diti balayaw. Ahuwanan tanay, mabanugang abumangon. Sige nga ron. Kasaritak ton tayo magkasar kada kayo. Tauray nakaida ka nga kasar kang mabalin. Sige man. Kahit kasano ti gastusin nyo pare. Mano ababoy ti mapartay. Uray sa nga pulo no iso. Ay sos, nagastos una ti sa kapulo pare. Nag-practical tayo. Uray may sala siguro. Talimitaran tayo mati dumaray. Alam, makaamukan pare arot. Basta mangkita ka ni ti baboy to bayadak to. Ay, papanam nga ikat kalpas lati kasaryo ko ni pare Anton. Agawid ako. Di mo't ko na yung apapil lang ti bagasawaan may kanyanton. Una! Magtalinad ka pa dito ya. Uray sumagmamanulang ang oras. Manjak, kaya't kung tagawid tatang. Igatangan na kiti vitaminak, Silvia, Wan, tata Anton. Gumatang ka iti prutas, kinat natang. Gatangam abin nga ipagatang ko.
Uwan na tata. Masapol ang mga anak iti Osto. Pagpapigsa, Silvia. Iti mabiit. Mabalon ti anak tabakit. Nakasigurado tay tawidin na kinanton. Ay na, day talatisang kay bagam. Taw-tawid. Iti sumat. Nagswerte di anak ta. Ta adun to ti tawidin na asanikwa ni Anton. Nay, Nay, nay. anda tao. Ingkaman kitaan araw. Mabit lang. Umayak man. Tatang arot. Ha? Pare Anton? Nakigtot ka, nakakita kanya-kanya. Ay, puro Diyos. Apay abimbangon ka. Nakasarukod ka matan ngay. May diti balay, paray. Ingkar karigatak tatang. Takayat ko makita ti asawak. Ni Melissa kay di mo tumumay di balay. Kwa, ay ang mga matumba ka. Ay ala, sumre ka. Tagida ka. Di ka bumangon na ata na di mo tagsakit kaya. Pare, ay isti, manugang ko. At dantaning tibiyag, mausana ya. Diyak itulok kamatayak kadagos paray. Ay isti. Ay tatang. Lumabanak. Tapno mananam ko timnas tiyada sawa namanan. Ay ba, marigatan ka ngaging maganton. Agida kakit day. Di ka bumagbangon. Saan nga road? Ikarigatak ti agimbag. Masapula pumiksaak tatang. Tapno madan kapay ti apukaw ko ni Melissa. Anya! Napanandya anak tabakit. Pimanawan, ta ilumlumungan na nanton. Ay, sapay sumanubli dito'y balay. Kunakno ko naman nataningan ng tibiyag na. Kasta karon tiyamo. Ay, na pumipig sa mo tayo. Si Maranta mo tani din ang asawa. Agad kasanudaytan. Oranan mong dyan nakta, di na kaya timakidin na kanantong. Ay, mas dawak mga ta pumipig sa mo tani Anton. Di na pala itulok. No talagang ipanan. Lumablaban ki din. Nay. Isuman nga tadaytan. Tatang, danang, umayak man. Ay, sos, ingkapastra ka na. Ay, na problema ti kastoy. Apay kaya kasta. Nakiasawa pa ilangarod kanyak no di nakgayam kaya't akadin na. Kung amin, mabayin samit. Ayaw baham ta kasaritak man. Awan dito balayan ton, pimanawan. Lukas ta. Talaga di nakayat. Kwa? Ay no di nakayat di saan lang. Asino kumamat ti anak mo ay. Apay isulang ayat ti babae. Ha? Anyat kaya't mo asawan ang taon? Nasayatan nagawin ka, Melissa. Agsarita taman na nakaw. Noy maipapan ka ni Tata Anton ti bagayong, lipatin yun. Kan isa nagawid ak, tao may kwalaan dagiti kawis ko. Pumanaw akong dito'y tatang. Inakagtrabaho iti sa bali ang lugar. Ay, di ka pumanaw ah. Di daklapdan. Diyak kaya ti makidan na iti diyak kaya ayatan ko nakmat. Isa pumanaw akon. Kunayo ang mabalo akadagos ngam saan matgayam. Ay, yak mga ron ni namnama pumigsan ni Anton, anak ko. Si Marantakit din, hindi nang asawa. Basta pumanawak. Tadan pagtrabahwak. Nabayag magtinasan ngay miimay ni Anton dito'y balay, araw. Un nga rod. Abang ano agsakit manan. Kasta nga tangag paisaw. Ay, hindak to man kitaan. Pamangan mo't no na idalitan. Diyak mo't nga napanan ni Jibalay na. Ningkanto kitaan na. Tamang ano yan tinapasamak kan kwa na. Nay, apay asikatin nang ilukat itiray daw, Silvia.
Apay nga dagat iti balay ni Anton, ah? Kat, apay dakas no ada kay tao. Ayan ni Anton. Masakit ka di man, ay. Aday jeli kod, agbalbal seg. Balbalsay. Apay, naimbaganan na talaga, ay, ah. Katuan mat. Apay nga ron nga dagat dito, ay. Silvia, sweetheart. Eh, hindi. Pare Arot, ada ka magayam. Panyajawag mo ka ni Silvia. Sweetheart. Wan. Ni Silvia itante sweetheart ko. Tadinak mo't pagan ano anak mo. Anya! Ay, apay nga kasta! Madya! Ay, babae ka matay ng taon! Kahit anyat mabalin ko ngay. Kadi na mangaro kaya ni Melissa. Di nagsapulak iti sa balay. Anya! Ay, sana mabalain! Pumanaw ka dito, si ka Silvia! Sana mabalit aramidan niyaw! Sikat ipumanaw pare Arot. Tawan bibiyang mukha na kami. Anya! Ang gunay kan, Melissa! Kuyugan ka, tayo kay darom danton, kundi babae na! Ay, Anya pilot ko kuwam ngay! Ang gunay kan! Agbababain ni Anton, isungay darom mau! nagsaritaan min kan ni Anton dayta tatang. Ah! Nagsinangarod da Anton kan Melissa iti legal awagas manang biyanan. Kat da Silvia kan Anton tinagkatuluyan kat nadan da iti anak. Nasdawak tay di nangasawa ti kumparek si marantameten aging ganan anayon an nagimbag. Katita nakiasawa meten ni Melissa nga anak ko katadan bukod na a pamilya. No malaglagip ko tinaramid ko iti kalabas, kas lalum na daki tinakaro abain, gapo iti kinarupat kwarta. Banag ang nagbabawya kiti kasta unay. Alakastan, ti pagayam mo, Arot. Please like, share, and subscribe. Thank you. Manang biyanan! Kunting my friend, nasurukan ang makatawan tinapalabas. Manipod na balo ka. Mabalin manen. Manjakon, nadidigra akon, my friend. Ha? Taapay mo. Nagrigat to pa'y tagladingit. Nagrigat tagsangit, tauray lagkupit ti barukong, nagsangit ka. Anya? Anyat kayat mo asawan? Kakaiso na nga nakamubunakon. Nagrigat to pa'y ti mabalo. Anya ang mabalo asasawam mo? Katuman mat, babaluan naksatan namin duwan nga nabaluak. Imposible ah. Nairanra nala siguro mat ah. Awan mat siding di tapagayusan tiluam. Wana nga madamat si ding ito ramay ko, ito tamudok. Ah. Anya kumamat nga iti pakainaigan day ta siding mo dita. Wana tano agsangit akat dato ti pagpunas ko iti luwak. Iso nga dato ti maayosan iti luwa. Anya. Awan, iso nga baybay amon data asawa. Inkali kong data kinilipat. Anya. Ay na friend, ubing ka pa'y. Manulat tawon mo. Nasurukla at rentam. Makiasawa ka pa'y. Nang runakit awan pa'y anak mo. Barang agsikog ka no makiasawa ka manin. Saanan? Di karkaron nga nasakit no masikugak nga panawan ta asawak. Kastoy kulangan. Ay, agtugtugawak man palang iti paradaan, takanak pa dato ice cream ko sa akto agawin. Takababain mat no mangmanghanak ay diyo nagtijip. Kababain kadagiti pasayros. Barikas! Barikas yun ita! Agure ka. Barikas! Mabigbig ko na taglaklak ko iti barekas ah. Barikas! Wan, amok data. Barikas, ate! Ha? Kunsing! Sikaman! Kunsing! Anya ka di jenagan mo? Nalipatak matan. Oo na yan. Kinulus ako ni Boying. Diyan ngay kabsat, kagayam mo itig kabangi-bang nga iling.
Apay, nalipata mo, yen, nagarim kin ka idi a pinaay mo. Ay, uwan gayam. Ngam kapilitan nga basta doon ka idi at ada nga ron asawak idi. Agpaiso ya, anabalo ka kanumanen, kuncheng. Ay, uwan nga rod. Ay na. Adda nga rod namnama ko na. Tabalasang ka manin, kuncheng. Ha? Kuncheng, awan pa asawak. Iso baka mabaling nga ituloy ko man ang tagaram kan ka. Nabalo ka matan? Ay, kuwa. Kunjing, aywan, papanam. Ay, agawid akon. Inibus ko lang di ice cream nga ginatang ko. Ay, itulog ka nga rodan nga gawid, Kunjing. Itulog ka. Ay, sanan, kababain. Mataktak ti pa naglakom iti sinturon. Ay na, sana problema na ito, Kunjing. Di ituloy ko taglako iya lugaryo, Kunjing. Asino di ka na yun ang mangitulod kin ni Kunjing, bakit? Jak mo di namot padanunon dito'y balay. Agpatpating gamo lang amin di taparaangan. Agar-aram nga ta. Wano, nubyo na. Jak mo damagam to jay anak ta tapno di ka agpugpug taw. Ay, Oo, apay ang nagsinaay ka, Kunching. apay nga tanga kastoy. Apay, ada problema, Kunchita. Problema nga ro dato'y pusok. Kasla nga agayat manan. Talaga? Asino nga tay ayataw? Ay, saan ko pa matkidi nga to talilab? Nga magararam. Oh, asino? Nibuyi nga aglakla ko iti sinturon. Inal daw nga umay ija balay. Kunak nga man dya kung agayat nga apay nga tangay nga kasla makilkiligak mat no makit-kitak. Ha? Kahit anya pilat ko ngay. Aklo naman Nulakit di tabaro Wen baro matkidi. Ay, kunak nuhana kun nga agayat ngam. Apay nga taaya nga adapay lang amin agaram kanya. Ay na, napintas ka nga min, friend. Sige, aklo nam kit din. Basta nasingpot. Ay, madlaw matkidi nga nasing patangam. Ish, hanak nga tanga mabalo manan. Ay na, saan namin aday tati panunutam Think positive, friend. Sige kit din. Aklo na mo. No kasta. Nubyo mo, day dya alalaki, anak ko. Wen tatang. Kay, anyat salitaan niyo. Agkasar kayo kadek? Ha? Lukasta. Okay lang kada kayo no makiasawa akman ng tatang. Ay, gawin mayat kiti Tapno addan to kadkadwa minton bumakit ka. Nang runakit awan anak mo. Bareng aganakan no makiasawa ka maneng. Ay, kunak nuhana kun nga makiasawa ngam. Bigla mat nga dimtang dadya nga buwing. Agyaman na, Kunjing. Imanugot ka na makikalay sa kanya. Kat agyaman akmat ata. Kinayat nak nga uray baloak. Sapay ko matamaadan nga dagos iti anak. Namindua akon nga nakiasawa ngam hanak nga nagsiksikob. Ipanamlama ken ka, Kunjing. No agpada talakid di ana sa lunat, sigurado amadan tadago si tak. Day ta upatuan no limang anak, mayatin, Kunjing. Ay na, di uray man may sawan no duwa lang, mabalinan. Te importante kat adda. Naimbag nga orasyon ni nang ustang. Merry customer, Conchita. Nay, adamat kadwam. Boyfriend ko ni nang, ni Buying. Naimbang nga orasyon, Ana. Hey, customer, alala, sumrag kayo hanyat kayat yung ay naman. Diyos, wano ka pa Sana ni nang. Umay milang ibaga kada kayo nga. May sa kayon to nga ni nang no agkasar kami ka ni Buying. No kasta, makiasawa ka manan, kuncheng.
Uwan nga ron, Ninang. Di pa'y may katlon ni Tagundaway nga nakan kay ti kasar. Hindi mo na anak kay asawa ka. Inaladak ka, Ninang. Hindi may kadwa. Inaladak manag. Sa itaalan, dak manan. Katuan na. Awan mo't dakas na, Ninang. Wan mo't kitria. Agad ka ano nga ron ti kasaryaw. Ento no may nga bulanan, Ninang. Sige. Ang masino nga iti partner mo kanya. Di mo ko na ni Bartolo manag. Kat isumat nga talaga ti kanayon nga partner yun, Ninang. Ay, sukatamot to na. Makauma madaya partner. Mabaybayag amag na. Matuo ka naknukas dyan agmartsa kamay. Nakabaybayag amag na. Daytay may medyo nasalsal lagi sa basit ti partner mo kanya kunjeng. Saan na tayo agkukurot? Mabalay! Apay ngay, apinaturog mo iti silid mo ni Buying anak ka. Nikat man ano aya? Agnobyo kami nga rudan. Ngam di kay pa'y nagkasar. Urayin nyo kumapay amalpas ti kalay sakay to agkaida. Ay na, hanan nga uso day tatad nga panawan, Nanang. Adan to pahan nga agnobyo kat agkaidada. Nagidya agnobyon to lakit din. Ha? Agkumari ka na agkumparen to pa kat agkaida. Da kami to lakit din nga ag-boyfriend. Nangalalaamot ka dagita adamag, Conchita. Ado ti mabuybuyak nga turis-turis nga kastan. Handa nga agnobyo nga magkakaidada. Iso nga baybayan da kami kati. Ureta mabitan ti kasarme ka ni Buying. Buying, darling. Agsapan, bumangon kanta, mangantayon. Bakit? Maulaw ka bumangon. Ni, apayang ay? Diyan ka makunjing. Pagkakapsutak. Ni, apayang ay? Ay sus, anya datan ngay? Apay, adaya sigud nga sakit mo? Diyan ka mo. Diyan ka mo't ngamin magpapatagap. Labayagan na ito yung parik-nik. Agulaw sa enton kan. Agkapsutak na tanadyak mawatan. Ha? Ay sus, apayan ngay? Malamin na kunti. Doble man di ulas ko. Uwan, mabit lang arod. Ay, ala, nagbara ka mat gayam. Una ron. Aguri-gurak sa manin. Apay nga. Kanayon kayang agurigur? Uwan. Nagsarda nga di manuabulan. Sa ita, adaman matan. Ay sus, agpa-check up ka nga rod ah. Saanan. Gagangay na aguri-gur na ito eh. Aging bagak tumutalang bagat. Pakanem atap na pumigsa. Hanamat nga rod kaya timangan. Natamnay kano ti panagraman natatang. Pilitem ure basilaang. Maumaak nga mang pilit. Ay, aguray man pa ti kasar tatang. Ha? Abay? Agsakit mata ni Buying. Ay na. Naimbagan to ano ka sa'yo? Ay, basta aguray pa'y. I-extend me pa'y lang. Paliwak man pa'y ti salon at na. Anya? Ipa-check up ko man pa'y. Tabaka dakit ni nadagsan nga sakit na. Nalakaya man ng timabalo. Ha? Nalakaya ti masakitan manan. Ti maibra ti manan. Mabaliwan man ng tapil hiduk. Agbaliw-baliw tapil hiduk ngam ibat-bat ti dakmat. Useless. Gagangay la siguro at rangkaso na dyan ako. Ay, narigat ti mang namnama tatang. Isungaguray man pa data kasar-kasar. Kahit, anya ti ko na ti doktor anak ka. Kumusta ti check up ni Buying? Ay, ada ka no ba to di apro na? Anya? Kat masapul nga operanda. Iso nga na-confine. I-cancel konti kasarme, Nanang. Ha? Tapay mal. Baka kit di ang komplikasyon di sakit na nga eh. No nga iso ti patay na. Nalakaya ti mabalo. Anya? Manjakon. Mawatan nyo mat siguro ti kaya itong asawan, Nanang. Wan, maawatan ka anak ka. Di mo kaya ti masakitan manen. Ti mapanawan ako nam. Ngam apay, masiguradong nga raw amatay adagos ni Buying.
Kan kasanungay matirik na no sinaam. Sigurado ang masaktan day chay. Ta siyempre, inayat na kamutan. An-anwam data ayat-ayat no iba tinakan tumatlaang. Isungahanan data kasar-kasar. Kay, asino nga timang bantay kinibuyang iji ospital no kunam ama opera? Kat ninanang na Di mo mapanbantayan? Inaktulangan kaniti prutas na. Kahit kaano nga iti kasaryaw, ta na-extend mo tan. Saanan? Uray tayong post ko na dyan Facebook. Imbagak nga cancelled. Anya? Baka hanga dyan lang ti sakit ni Buying ngay. Mabuta nga. Narigat ti mabalumanan. Ha? Kumusta ka, Baraw? Dito nakapsutak, mana. Sana balay, tanalpasan ti operasyon mo, Baraw. Oo, matkid Kahit ni Kunjing, talaga kading awanan plano na nga may mang sarungkar kanya. Ay na, di mo namnamaan day ta. Lipate mong ti anak ko. Anyat kayat yu asawan. Ay, saan na ka nakayat ti anak ko? Anya, apay kaya akla at ti panangikulasay na kanyak, nana. Magsakit tinaramid na. Pangaasiyo, kaya't ko ang makasarita ni Kunjing. Sigay, taibagak tao may ditaw. Imayak tap no nalawag ti saritaan. Kantap no formal ti panagsinatan Buying. Apay nga, sinaan akong Kunjing. Ay, ayatan ka. Di na ko masinaan. Awanan ti panagayat ko kanyam. Iso nga sorry. Kanahan mo man nga ipilit ti bagim kanyak. Awanan ti pasat mo into'y pusok. Agbreaktan Panunutom latan nga walang forever. Tapnohan ka na nga masakitan niya. Kunjing. Naggapuam Kunjing. Kunapay akas la, aglaladot ka. Manual dawan akas tatimadmadlaw ko ken ka. Ay, naggapo aki di doktor tatang. Ay na, masikugak matgayam. Ni Buying tama dato si Kuko. Anya! Talubulan matgayaman ti si Kuko. Kunak no na dili aklaang. Nga masikugak matgayaman. Ay, ni Buying ti ama na. Anya? Kasanungay? Sininaamot ka ni Buying? Ay, kapilitan na nga makisinublia na kanya na. Anya? Ay, kiluwa na. Ay, apaw. Naimbagan mo't siguro na jayan. Tatalo mo't abulan tinapalabas manipod na opera. Uwan nga roda. Iso nga mapanaki di balay da, tatang. Ha? Anyat masapol yu, manang? Naimbag nga oras mo, ading. Kabsat mo ni Buying. Ada ni manong mo. Ay, saan ko akabsat ni Buying, manang? Ay, sorry. Kunak no kabsat mo. Ada ni Buying. Ay, ada manang. Iso ka titigagaram? Uwan ko mga rod, ading. Ay, mabitla nga rod tayo bak, ha? Buying! Sweetheart! Ada bisitam! Ha? Sweetheart ko na. Adan sa balingan nobya ni Buying. Ay, apay ngay. Oh. Kunjing, siga magayam. Punaklano asino ti imbaga dya asawa ka sa mahilik. Asawam da dya nga, babae. Wen Kunjing, talkalpas di galay sa amin, idi na minsan akalman. Anya, apay ngay nga nangasawa kan, Buying. Apay ngay, kasano ak ngayon? Ha? Ne, di mo't inkulasay na kon. Sininaan na kon. Imbasura na akaslawan ang yaman na. Tamabuteng kakanugayam amabalo man din. Dati amom,
ipatay ko ti sakit ko. Ngam saan? Naimbaga na kong kunjing. Sa itata naimbaga na kong, kundi sangit ka umay dito. Buying, masikugak. Kasi kati ama dahito sikug ko. Anya? Ay gat suportanak ati si kog mo kunjing. Jak pagtalikodan ti responsibilidad ko itanak ko. Ngam lading itak. Tawanin lugar mo dito'y puso. Taadang sa bali nga ayatat. At nagkasal kami pa yan. So lading itak ha, kunjing. Ngam naladawon ti amin. Sorry. Buying! Kayat ko nga ilaban ti karbanga kas ex ni Boying. Nga mawan naramidak ta nagkasardamat gayaman iti asawa na. Engka rin amat kit dia di na baybayan ti pagrebangan na iti sikog ko. Katapaman na nakapasngayak, tinatderan na ti Karina. Nga uray adamat tan anak da iti asawa na. Agbabawi ak ngam naladawan ti amin. Narigat ti mabalo kinunkunat. Ngam narigrigat man met gayaman ti kasi ti sasaada kita. Tanaganakak ngawan kabinadang ko amang badakkel iti anak ko. Ay-ayag launay ti bagik, gapoy ti kastya nagbanagak, ngam bayat ti panaglabas tel daw, inenot metla na kay liwliwagak. Alakastan, ti pagayam mo, kuncheng. Please like, share, and subscribe. Thank you.